Warehouse o sa ka-hardware sa Mandawi nasunog kagahapon. Duha ka semana nga basura gipasagdan sa Vicente Soto Hospital. Wala gipahakot hangtod naabot ang reklamo sa Department of Health. Mipatay sa tulo ka tao sa barangay Buot Taop, ipahiling sa mga doktor. Kaparian nanawagan nga dili suportahan ang all-out war alang sa pagsulbad sa kalinaw sa Mindanao. 50,000 pesos nga hinabang gikan sa Kapitolyo ihatag ngadto sa pamilya sa mga sakop sa Special Action Force nga Sugbuanon nga napatay sa Maguindanao. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 4 sa buwan sa Pebrero tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gikatahong lakip nga mahimong kabahin sa giumol nga Truth Commission sa Senado mao si kanhi Supreme Court Chief Justice Hilario Davide Jr. Imbestigahan sa maong komisyon, Glenn, ang nahitabong Maguindanao encounter tali sa kapulisan, MILF o BIFF. Jinky Rosit sa Ginlimi. Wa pay nadawat nga formal nga pagpahibaw ang pamilyang Davide kabahin sa balaod nun nga gipasar ni Senador TG Gengona sa pagtudlo ni kanhi Supreme Court Chief Justice Hilario Davide Jr. nga mahimong kabahin sa Truth Commission nga mo'y mutabang pag-imbestigar sa kamatayon sa 44 ka mga sakop sa PNP Special Action Force didto sa Mamasapano, Maguindanao. Ang amahan sa gobernador nga kasamtangang tuwa sa Hawaii, igurang gipahibaw sa iyang anak nga babay kabahin sa pagtumaw sa iyang pangan nga usa siya sa napilian sa Senate Committee on Peace and Reconciliation nga mutabang sa pag-imbestigar sa kaso. Creating that commission, it has got to be a law. But to fact-finding before sa coup d'etat. So, before truth and stuff. And such is not it. Gihangop hinuon ni Governor Junjun Davide ang maong lakang sa Senado. Alang niya, posibleng ang kasinatian sa iyang amahan nga nahimong kabahin sa fact-finding commission sa miaging kudita ang rason nga nung napili siya ni Gengona. Apan dihang gipangutan ang gobernador kung kumpiyansa ba siya sa katakos sa iyang amahan paggunit sa maong kaso. Self-serving tayo, no, kay anak magugo. So, let the others ko na lang, let the public, yes, the public, not party. Jinky Rosit, News 5. Nahimong baruganan sa Archdiocese sa Subo nga dili suportahan ang sugyot nga all-out war batok sa mga rebelding pundok sa Mindanao. No comment sab sila sa panawagan nga pakanaugon sa pwesto ang presidente. Andrea Patenya, Suginlimi. Human sa dugoong engkwentro tali sa mga sakop sa Special Action Force, MILF ug BIFF sa Mamasapano, Maguindanao, wag tuuna ang panawagan alang sa pagdeklarar og all-out war batok sa mga rebeldeng pundok sa Mindanao. Apan matod sa tigpamaba sa Archdiocese of Cebu nga si Monsignor Joseph Tan ug sa Episcopal Vicar for the Metro Cebu South Parishes Monsignor Esteban Binghay, di all-out war mao'y solusyon sa kasungian tali sa nasudnong gobyerno ug sa mga rebeldeng pundok. Violence cannot be addressed by another act of violence, no? It will only add more to the energy, no, the fuels violence niya. We are talking about purumi mga Pilipino. This is not a war between us and foreigners. This is a war among ourselves, no? Kung ingon all-out war, easier said than done. Kaya tiyan mo na, violence begets another violence. So asa man nakutob ang patay, ang gubat. Unya dahang kayong mga angin, kanang collateral damage. Daghang kaya may tabo. Di angay magpada sa kalagot ang katawhan ug angay nga magampo aron malamdagan sa paghimo sa tukmang mga desisyon ug lakang. Gani, nanawagan ang mga kaparian nga magampo sab ang tanan alang sa healing sa mga kabanay sa mga nangamatay ug alang sa kinaadman sa mga opisyales sa gobyerno. Tambag nila nga tunan ug maayo ang Bangsamoro Basic Law ug di kini basta-basta lang nga iatras tungod lang sa nahitabo. Doon ana pag-ayog unsay mga negative, positive consequences niya na. Kadi na sa yon. Pero padayon lang yapon gyud. Kay usa may buhaton. Ingon ani butang nga, itagaanggi sila og higayon ang mga Muslim nga maka puyo
peacefully uban nato. Kung dunay mga obispo nga nanawagan alang sa resignation ni Presidente Noynoy Aquino tungod sa maong panghitabo, ang Archdiocese of Cebu di buot muluwat og komento ni ini aron marespetar ang separation sa simbahan ug sa gobyerno. We should not enter into anything that speaks of political bias or prejudice or preference kay ang simbahan is there as a moral guide, no? And di man ta gusto ma-colored tagod na pro or against, no, niya. Ang ato is to encourage everyone to follow their conscience, encourage everyone to do good. Panawagan sab sa simbahan ngadto sa publiko hilabi na sa mga Kristiyano nga di i-generalize ang mga Muslims tungod sa panghitabo ug ipakita gyapon kanila ang respeto nga angay ipakita sa isig katawo. Ibaw ka, Andrea, ang company. Ang Muslims dito sa Mindanao, yung mga misyoneros, lisod kayo kanang konvertihon ngadto sa Kristyanismo. Kaya have experienced this traumatic experience sa mga Kristiyanos, mga rapists, land grabbers, robbers, graft and corruption. Kristiyanos, yan ingon sila, kung ingon ani ang mga sakop ni Kristo, unsa ba ka si Kristo? Ingon maana? So, mao na, tungod kinato sa mga tao, ang ubang mga tao sa mahadlok, mao sa ta, kita ta nilang ingon nga nitabo, mo generalize, dahin ta. Sila sir, mo generalize, sa dana, mo ganay natural. Pero, that is wrong. Andrea Patenia, News 5. Madawat na sa pamilya sa duha ka mga namatay nga Subuanong PNP Special Action Force ang hinabang nga ihatag sa Kapitolyo kanila ug gihatod kini mismo ni Governor Junjun Davide. Pesos nga cash assistance gikan sa Kapitolyo apan ang laing hinabang sama sa scholarship sa anak ni PO2 Windel Candano mao hisgutan pa sa gobernador ug sa pamilya sa mga namatay. Among paspasan ka adlaw mahatag na gid siya kay kasabot mo kinahanglan na gid siya sa pamilya. Importante kaayo kay ang ilang mga pagkasugasto nila ba sa inadlaw o sa pagpalubong sa simbahan sa diha. Mga armas sa sakop sa SWAT sa lalawigan sa Subo ipaayo sa Kapitolyo. King Perez, Sugindimi. Gipirmahan ang usa ka kasabutan tali sa kadagkuan sa kapulisan ug Cebu Governor Junjun Davide alang sa pag-ayo ug pag-upgrade sa mga armas sa special weapons and tactics sa lalawigan. Sa latest inventory, 60 ka mga unserviceable firearms ang ipaayo. Mukantidad og 16,000 pesos ang gasto sa matag rifle. Right now, all the SWAT personnel are still equipped with 9mm pistol and those long firearms which I think dili gyud applicable nga i-issue sa ato mga SWAT personnel. This is one way of supporting our police force there is a province. Sa gihimong panagtigom, gipahigayon usab ang blessing sa Noy Honesto Coffee Shop. Nagiduma sa Cebu Provincial Police Office Consumers Cooperative sa Camp General Arcadio Maxilom. Gawa sa pagpalambo sa entrepreneurial skills sa mga pulis tinguha sa proyekto ang pag-promote sa honesty sa mga mamalit sa mga coffee shop. Ang mamalit sa coffee shop mo ay musukli silang kagalingon. And in turn help us realize that honesty isn't simply the best policy. It's the only way to build a successful organization. So honesty begins here. And I hope this spreads out mo abot din sa mga ubang stations po nato sa kapulisan sa mga nagkalaing lungsod. King Perez, News 5. Nasunog ang warehouse sa mga housing materials sa Dakbayan sa Mandaue kagabi. Ang gituang hinungdan mo ang baga nga gikan sa giwelding nga beam sa maong warehouse. Leslie Camina de Vistil, Sugindimi. Hapit mahurot og kaugdaw ang mga baligyang housing materials sa Tokonami Enterprises nga nahimutang dinhi sa Maydalan SB Kabahog sa Barangay Ibabaw Istansya Dakbayan sa Mandaue human masunog mga alas 6 kagabi. Giisa sa Mandaue City Fire ngadto sa second alarm ang sunog nga nakontrolar sud sa 10 minutos. Giba na ba nang mokabat sa usa ka gatos ka libo ka pesos ang kinatibuk ang danyo sa sunog. Matod sa investigador sa Mandaue City Fire Department ka ang trabahante sa mong tindahan mitugan nga tungod sa mga baga nga natagak gikan sa giwelding nga beam sa maong warehouse mo hinungdan sa sunog.
Sa ato base sa inisyal na to nga kuan investigasyon, ato man hinabi si Primitivo Marata muna siya nag-welding. Ni angkon siya nga posibilidad nga katong kuan mga pinagak nga kuan sa mga baga kay lang pag-welding mo hinungdan. Na niulbo ang tunog kay wa mo sila gi aliba. Nasayran nga wa magpahibaw sa buhatan sa Mandawi City Fire Department ang tag-iya sa mga tindahan kalabot silang pagpahigayon og welding. Matod sa fire investigator nga sa di pa mo pahigayon og pag-welding ang mga establishmento, gikinahanglan pa silang moagi silang buhatan aron mapahimangnuan sa safety measures. Kani sila mag-coordinate ni sa atong station laan sila bayaran ang hindi na to. Ato sila advice ano sa mga safety measures. Aron dili kuan ba kaya ng sunog ba kuan may tabo ni nga magkamong sila mga silingan na sila tulubagon gyud sa kuan atong balaod kay nahog mag-negligence ba. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Duha ka naglahing aksidente sa kadalanan sa dakbayan sa Subo na hitabo kagabi og ganihang kadlawon. Sugin limi Ryan Sorote. Naglingkod samtang nagmo sa kasagit sa iyang tilang Mexican-American national nga si Jorge Barita human malamba dihang magkabanggang iyang gimanihong motorsiklo sa sedan nga gimaneho ni Jose Leo Pacquiao sa eskina Aboite Sugwana Osmeña Streets. Nasamad ang tiil ni Barita kinsa gikan na nira sa iyang restaurant ug paingon-untang mo pauli diyang iyang nakasugat ang disgrasya. Gingong kusog ang dagan sa sedan nga paingon muliko sa Dan Juana Osmeña paingon na sa General Maximum Avenue. Nababag sa tunga sa daan ang sedan tungod sa kakusog sa dagan. Tapos kini kusog isang dagan, kaya dapat siya mapawala na ng glitcher man. Di misto si kusog siya kay dapat pawala siya, hindi dapat nagtagilid na. Way klarong pamahayag si Pacquiao sa off-cam interview. Bugtong niyang gisulti nga layo ra ang motor sa iyang himutangan ug nahibong na lang siya nga nag-abot sila sa motorsiklo. Duda sa mga investigador nga nakatampo ang kamingaw sa dapit ug posibleng nakatagpilaw ang mga drivers. Mga tambag sa sitong nga mo full stop gyud kun mulabang og muliko aron malikayan ang samang hitabo. Kundi kan pinsim pitsul ka mo may tabo sa manag-abot mo nga. Usa ka pribadong jeep sab ang midaro sa tulo ka mga railing sa may MJ Cuenco Avenue sa barangay Mabolo kagabi. Luwas ang driver niini apan nakaangin kini ug usa ka taxi. Tungod sa kakusog sa impact, gitangtang na lang sa mga traffic enforcers ang napiyapi nga railings. Gani, kining traffic sign gibutang na lang sa daan human maputol ang posting gibutangan niini human maapil og daro. Dugay nang gireklamo sa mga motorista ug sa mga residente ang mga railings kay kini ang hinungdan sa mga disgrasya sa dapit. Pero may kuyaw gini dire kay may tag naabay kuan ba kanang reflector ka gibutang nila. Wa man. Ryan Sorote, News 5. Midangot sa private contractor ang Vicente Soto Memorial Medical Center. Human napakyas ang barangay sa pagkuha sa ilang basura sud sa duha ka semana. Nagdagtipunog ang basura sa maong tambalanan ug wa matagad sa namunuan sa hospital. Hangtod nga nabot ang reklamo sa Department of Health. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nanapong na ang mga tao sa ilang mga ilong dinhiluyo sa Vicente Soto Memorial Medical Center kun VSMMC gumikan sa kabaho sa basura nga nagtipon og sud sa ilang compound. Human gireklamo sa mga pasyente, hinay-hinay kining gihinluan sa mga trabahante sa ospital. Tungod sa kabaho, usa nila nagtabo na lang og karton sa iyang Si Jocelyn kinsa mianhi alang sa operasyon sa iyang anak, may reklamo nga nagkasipon na siya og ubo tungod sa basura. Baho kaayo. Ako pag-abot na ko dire pag anhin mo wala koy ubos karon. Agisipod siguro sa kainit pod ba. Di tungod sa baho. Siguro ana good kay lamang ko sinus then murag sensitive kay ka kanang baho ba. Akong anak gani og gisip una pod. Tungod niini gitawag na ni Department of Health 7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas ang atensyon sa hepe sa VSMMC nga si Dr. Gerardo Aquino aron aksyonan ang reklamo. Nagtipon og na ang basura sa hospital sud sa duha ka semana kay wa na makuha sa garbage truck sa barangay Sambag 2. Bugtong biological waste ra gyud unta maoy kuhaon sa ilang private contractor apan tungod kay kanunay mapakyas ang LGU sa pagkuha sa common waste sa ospital, naukman nila ni Dr. Aquino og Dr. Bernadas nga mobayad na lang sila og extra sa ilang private contractor aron maapil na lang og hipos ang ilang common waste.
So it's a private contractor with a private access to a private landfill na contracted daan sa atong hospital. Nag-include na dahil ang common waste, ordinary waste to. Nagbayad na kita tanan. Mato ni Dr. Bernadas, gamiton lang usa nila ilang contingency budget alang niini, apan di sila muhunong sa pakig-alayon sa mga opisyales sa barangay aron matabangan sila sa pag-dispose sa ilang basura. Andrea Patenia, News 5. Inay nga mahilot ang kasungian nilang Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ug sa City Council. Misamot naman hinuon kini human mibad ang Vice Mayor ug ang mayorya sa konseho sa pagsangat og formal nga reklamo batok kang Mayor JVR ngadto sa korte. Gipahibaw ni Vice Gobernador Agnes Magpale nga murag lisod ng hiluton sa Hunta Probinsyal ang kasungian sa duha ka kampo. Butunta ni Magpale nga mupatiliwala sila sa maong kasamok samtang padayon sab nilang gitunan ang budget nga gihangyo sa mayor sa Talisay. Gitugyan na lang ni Magpale sa duha ka mga kampo ang ilang desisyon apan iyang gitino nga wa sila magkuwang sa pagtabang kanila. Magkinihain na sila lagi naaradyo na nila basta ang province unta maninguha nga hapsay magihapon. Ipahiling sa mga doktor ang mipatay sa tulo ka mga tao dito sa barangay Buot Taop, Dakbayan sa Sugbo. Buot nga masayran kung unsay sakit niini nga mahimong hinungdan sa krimen. King Perez, Suginlimi. Tulo ka reklamong murder at ubang ni Renato Cabradilla. Humanya po sila ang iyang igagaw nga si Gerardo Tangayan ug ang magsuon nga sila si Jeffrey Kabukayan ug Jerome Kabukayan dito sa barangay Buot Taop. Laing sumbong frustrated murder ang iyang atubangon. Human sa mara ng iyang pag-umangkon nga anak siyang gipatay nga igagaw. Apan alang kaniya, dili frustrated murder ang iyang nahimo sa iyang pag-umangkon. Dili na mo tayo frustrated. Wa man na imong gitiwan na kung bata, napagan man to. Matod ni Renato, dili kabahin sa yuta og dili ang pagbatang ang hinungdan sa hitabo. Naglagot siya dihang gihisgutan ni Gerardo og sasawa niini ang iyang sakit. Duna kuno siya sakit sukad niadtong Oktubre sa may aging tuig. Apan wala pa sukad makapakonsulta og doktor. Ang gid katuging indong ka na ko nilari lagi. Ningon siya nga sama na rin ni ayo naman na sa may ayo ko ana. Hadlok ana. Hadlok ana nga wag mahadlok ana. Ayo na gamay akong gadlukan ang Ginoo. Yung kasama lang rin ni ako piti ka pulis lawas na ko. Tanaw ko lang mula po adik-adik. Iyang gihangyo nga pabuhian ang iyang igsuon nga si John Ray Cabradilla. Kay matud niya, nag-inusara siya sa pagpamusil sa mga biktima. Sa kuya ulo sa nakuha na ko ikikungkuanan ba? Nitago na ko sa atong bato. Kay nanamang katong mga pulis kay maaanya ako ba? Matod sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch, dili apil sa sumbong si John Ray, apan gikinahanglang i-detain kini tungod sa investigasyon. Susihon sa kapulisan kung adunay laing mga tao nga involved sa krimen. But still, dili man gyud na nato. Sa tawagan na, dili gyud nato siya imong pag-iadayon. So we'll be conducting a thorough investigation on the part sa iya. Ang usa sa biktima nga si Renato Cabradilla, adunay 7 ka anak. Hinungdan nga gidungagan ng seguridad sa lugar aron paglikay nga manimaos ang pamilya sa namatay. Lisod na kayo. There might be kanang kitang boss kanya ang kwan ko dia is malikayan na to tanan no? Mapuga na to ang diyan ay mahitabo since siyempre ang sa side atong suspect kung niya muhunahunaan. Ipasusi karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo kung unsa ang tinuod nga kahimtang sa panglawas ni Renato Cabradilla nga hangtod karon na balaka gyapon kung unsay sakit niini. Ang kabalaka siyang sakit mo'y gitudlong hinungdan kung ngano nahimo niya ang maong krimen sa pagpamusil patay sa tulo ka mga lalaki. King Perez, News 5. Gihulagway ni Mayor Michael Rama nga dakong kawadon si Kapitan George Rama sa di lang sa ilang pamilya lakip na sa natad sa politika. Dugang sa mayor nga di ikalimod ang kaisog og talag saong kinaiya sa iyang igagaw mo nga wa siya makitang makapuli niini sa ilang grupo. Matud sa sab ni ABC President Philip Safra nga bisan og istriktong tanawon si Kapitan Rama duna kini malumong kasing-kasing alang sa katawhan. Mipadayag sab og kaandam ang mayor nga mutabang sa lumad basakanon nga gisugdan sa mitaliwan nga igagaw. Yes, I have been with the tribu
and I've always been with them for the past 4 years. And if they will be needing me, and I am in the position to be of help, obviously, I will always pull strings for them. Hipokrito na kay ko moingon nga dili, no? Dako gyud kay kawang, no? Si Cap George. Dako kay sa instrumento gani gyang ko na ni Mayor Mike Rama kaniha. Nga usah dako kay natama sa Cap George sa iyang re-election. But as I've said, dili man ni katapusan sa tanan. Ang amo lang sama sa steel ni Mayor Mike Rama ug niya diri kanamo. Nga padayon lang ang amo serbisyo ngadto sa mga tao. Kay after all ang mga tao ra sa imong desisyon. Gilihok na sa Department of Environment and Natural Resources Region 7 ang pagpasaka og kaso batok sa mga namutul sa 60 ka mga punuan sa kahoy nga Gemelina ug mahogani alang sa expansion project sa Dr. Jose Maria V. Berromeo Memorial District Hospital sa Barangay Pandakan sa lungsod sa Pinamungahan. Suginlimi, Andrea Patenya. Niadtong Pebrero 2, miluwat og cease and desist order ang DNR-7 ngadto sa Chief of Hospital sa Dr. Jose Maria V. Borromeo Memorial District Hospital nga si Dr. Feleos B. Bascon batok sa pagputol sa nabiling 20 ka mga punuan sa lugar nga tukuran alang sa expansion sa naisgutang tambalanan sa lungsod sa Pinamungahan. Kini human nasayran nga wa sila mikuha og permit alang sa pagpamutol sa mga kahoy. Ang maong ospital usa ka public place ug nakalatid sa balaod nga di mahimong ang mga punuan sa tanang public places kun way permit gikan sa DENR. Gawa sa illegal nga pagputol sa maong mga kahoy, lain nilang violation mao ang pagtransport sa naputol nga mga kahoy padung sa barangay Bato sa maong lungsod nga way tarong nga mga papeles alang niini. Nagpatong-patong nga mga kasong paglapas sa Presidential Decree 705 kun Forestry Code of the Philippines, Republic Act 3571 ug Presidential Decree 953 ang ipasaka batok sa mga responsable sa illegal cutting ug illegal transport of lumber. Matod sa DNR-7, posibleng maapil gyud niini si Dr. Bascon ang contractors nga gi-hire ug ang mga namaligya ug namalit sa naputol nga kahoy. As of karon, nag-gather tag mga pieces of evidence o mga witnesses para ma-file na to ang case no sa katong mga kisay mga persons who responsible ato niya. So ang instruction ni Director Montejo by next week ma-file na to ang case. Gawas niini kinahanglan sab nilang ilisan ang 65 ka mga punuang kahoy nga ilan ang naputol. Under sa ato ang existing forestry law, kung doon na kay kiputol within a public area, 1:100 ang ihang ratio. No, so kung doon na kay 65 nga nawagtang times 100, so doon na kay 6,500 nga replacement niya. So ang kining lahi na siya nga nahog siya o administrative sanction ang katong replacement. Andrea Patenia, News 5. Crisis Center nga mauunyay dangpanan sa mga kababayenan ug kabataan nga giabusuhan ipatukod na sa Kapitolyo. Jinky Rosit, Suginlimi. Dinhi ining kapin sa 1,000 square meters nga luna nga iya sa Kapitolyo, mubarog unya ang labing unang Center for Women and Children's Council nga gipasiugdahan sa Provincial Women's Commission sa Sugbo. Katuyuan ini aron duna na unyay kadangpan ang mga kababayen-an ug kabataan kansang mga katungod giabusuhan. Ang maong building gigahinan sa gobyerno og 20 milyones pesos nga pondo, diin 10,000 ang magikan sa Kapitolyo ug 10,000 sab gikan sa DSWD Central Office. Ang importante din social workers, house mothers, house parents, doctors. But I'm very confident we can manage. We have a pool of doctors. Nasayran nga sa miaging administrasyon pakinilaraw nga tukuron apan wa kini mahinayon. Apan karon tinguha sa Kapitolyo nga mahuman na ang edipisyo karong buwan sa Hulyo. The concern for women and children should be just as much a priority for every local government unit. So it should not be a problem kung appropriatean lang. Jinky Rosit, News 5. Usa ka amendment sa ordinansa sa Dakbayan sa Sugbo, gilaraw nga amendahan sab aron iapil sa drug testing ang kapulisan sa Dakbayan. Matod sa mga pulis, bisan wa ang ordinansa, gipahigayon na nila ang mga surprise drug test kay duna na sila mga kauban nga mogamit og drugas. King Perez, Suginlimi.
Ipamendar ang ordinansa nga nagbando sa drug testing sa mga barangay officials nga maglakip na unya sa mga pulis. Alang sa mga pulis, makatabang kini sa transparency sa kapulisan. Matod ni Police Superintendent Romeo Santander sa Cebu City Intelligence Branch, bisan wala ang ordinansa, gipatuman nila ang mga surprise drug test sa mga sakop sa kapulisan. So at least nindot na. Buyon nga na yun. Matod ni Santander, aduna siya impormasyon nga adunay mga pulis nga mogamit og drogas. Gani gisugyot ang himuon sa City Hall nga surprise drug test sa mga pulis sa Dakbayan. Naman yung mga reports ko no, kay si Tartulano, igamit ni, para wala na yung wala doubts or anything. Ang mga pulis nga mapamatud-an nga mogamit og drogas mataktak gikan sa serbisyo. King Perez, News 5. Human tapusa sa fact-finding team nga giumo sa Department of Health ang investigasyon uban ang mga opisyales sa Mandaue City Hospital ang kampo nasab sa pamilyang Collie Flores ang ilang gikatagbo kaganihang buntag. Andrea Patenya, Suginlimi. Uban sa iyang abogado nga si Attorney Inocencio de la Serna ug mga igsuon sa iyang asawa, miabot sa buhatan sa DOH-7 si Cesar Collie Flores aron ipadayag ang ilang mga yangu-ngu kabahin sa kamatayon sa iyang asawa nga si Jocelyn sud sa Mandaue City Hospital nga gituuhang giatagan og sayop nga tambal. Usa ka closed door meeting ang gipahigayon, diin gipasaligan ni DOH-7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas ang kampo ni Collie Flores nga mo-cooperate ang ilang buhatan sa mga laka nga ilang buhaton. Gihulagwang ni De La Serna nga mabungahon ang maong panagtigom ug gihangup nila ang tabang nga gipasalig sa DOH. They are cooperating with the office with us sa continuing investigation aning niya. The director of the Department of Health Region 7 was very cooperative, including the staff. And karong mga pag-meeting namo together with Mr. Collie Flores and his witnesses, nakita gyud namo nga I think we are going the right direction. Mato ni Dr. Bernadas, gibarugan nila ilang findings nga wa sila nakita ang sayop sa mga medical procedures nga gibuhat sa mga doktor sa MCH ngadto kang Jocelyn apan wa kini nagpasabot nga gi-clear na nila ang ospital. What we have done is not a conclusion or it's not even clearance, no? Because we cannot do that outrightly. So ang atong gihimo nga humanata, we will be writing letters, we will be advising both groups which to pursue. Ang amo lang point is operationally, standard operating procedures and hospital regulatory requirements, they have complied with both. So muna nga, when there are questions of practices ng professional, again, ako sad na i-reiterate, it is beyond the Department of Health. Isumite unya sa DOH-7 ang ilang letter of recommendation ngadto kang Mandaue City Mayor Jonas Cortez ug sa Commission on Human Rights di nakalatid ang tanang impormasyon nga ilang nakuha gikan sa duha ka habig. Bisan og di mo rekomendar ang DOH nga ipasuspenso ang lisensya sa MCH, duna sila mga sugyot alang sa areas of improvement sa MCH. Usa niini mao ang pagsiguro nga usa ra ka discharge summary ang ihatag ngadto sa ilang mga pasyente. Kinahanglan sab nga kumpleto ang tanang detalye nga ibutang sa discharge summary aron wa na mapangutana ang mga pasyente. Our recommendation is, of course, usa ra gyud na ang discharge summary. Kung for billing purposes, then they should have a separate one that is really katakan nila nga this is only for billing purposes. Samtang sa habig sa reklamante, nagtigom na silang mga affidavits gikan sa upat nila ka mga testigo aron masugda na ang pagpasaka og sumbong kriminal ug administratiba batok sa mga doctors ug staff sa buhatan sa Ombudsman, PRC ug PMA. Kini hilabi na nga baguhay ra sab nilang nadiskobrehan nga sa dihang nagwild na si Jocelyn sud sa ward, wa lang kini gigapos kundi gipusasan pagyud. We are now informed sa mga witnesses nga gipusasan di ay. So, dili man ni kriminal ang si Mrs. Collie Flores. I don't see any reason nga nung pusasan. So, and ang gapusas pa is 5 ka nurses kuno ug usa ka security guard. Apan mato di De La Serna kun mo-kooperar nila ang nurses sa paghatag nilag impormasyon, posibleng di kini nila apilon sa kaso. Samtang ilang ipahibaw nga andam silang ipaubos sa re-autopsy ang lawas ni Jocelyn aron matino ang tinuoray nga hinungdan sa kamatayon niini. Andrea Patenia, News 5. I like your color today, Attorney Georgia. Thank you.
Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita. Aksyon!